Nalipadak! Ano nalipatam? Tibayan mo! Agpabayag ka pa ay. Kuha na! Tinulungan ka sa... Pagta na utok-utok dati kabaro nga superhero nga tanod yo. Jak ko man ala dati no nga gapukan niya na. Ang kurang niya tinaalaw may mga medaging bagi. Naman laila ako damdaman. Uri kita na toy. Tiyatil dumawat titulog. Sanak impasagmak. Masapul. Asingirak. Hoy! Oh, ngatong di ma'am. Ngatong. Pero kita ma. Kakaiso lang tumulong ak. Isagsagmak lang mo. Di mo kaya mabuhat ito dyan. Di ba kaggal nga bayad kami? Kuha na! Patulungan mo lang agpala. Kuha na ngam. Sa bagay, dapuntos mo gid ah. Ngamur ka. Abe, dahil ka to. Nalipadak! Ano nalipatam? Tibayan mo! Agpabayag ka pa ay. Kuha na! Tinulungan ka sa... Uri kita na. Det balin det abukado. Madyak kaya abukado. Ay, papatulong ka. Kwarta ka si ko. Apay tayo mo, libre, pinagtutulong ka. Isla ko ah. May lasing ko ti temtemok mo ah. Hamo may lasing tutumok ko. Tasyak! Ni super tanot! Alada ka ba? Pada ba? Tibayan mo! Pastila ta pinagsingsingir na kada ko ah. Tibayan mo! Na. Tibayan mo! Tibayan mo, iran mo! Ano pagbayad ko? Kapay sugat. Makamu ka! Kasama na tricycle lang. Makamu ka. Muna ito mo. Sakto. Alasang ang kasuk ko. Madi ah! Madi ah! Madi mo dito yun ah. Abay! Isagsang ka so, may kayo! Alam bulsa. Kung madi ah! Naiwan na mo! Sagsang. Madi na yun ah! Ka, dahil ko ang dabay. Naman na asing ka. Ure ka man. Awan! Sabali! Super tanot! Super Kuksun ka na eh! Hey! Pada kay latate ang mukyo. Ure ka ah. Nyamot to. Tabay abukado! Na? Tabay abukado! Pagi ko na. Tumog. Nyamot. Tumaw! Ako, pada kay DJ. Madi ka mo! Ure ka man. Ay, ure kita. Misikan sa. Ay, ikaw na. Kanay! Musay! Katumanta ka ba? Mad! Katumanta ka pa mo. Ay, ure kita. Misika. Ay, ure kita mo. Basta ito mo ito ah! Kurang kitam. Ni. Ang asyak! Basta ito mo! Ba't siya nakbay siya? Maat! Madi! Nga! Ito tayo bayad ko lang. Ano ito ito? Kasaw? Gasol. Stop! Stop. Quits! Stop. Awari, no problema. Balik na buka doon. Balik sa bukado na bayad. Binad kayo. Binad na tayo. Uy, Gusto nga rin. kagay. Oh, ilang araw tayo. Ang problema. Akong problema. Ano gusto ka? Narden. Ingkan. Talaga ang plan dito nga superhero. Ne, iba din na pati ito agasot. Dahil abukado yun na lang, hindi paltong na. Apo-wapo yun, kilo lang yun. Ngawan DJ, ulaw malata DJ nga superhero. Sila may laslasing ko DJ, amin na tumutubok na. Baka nagkamaliak lang yan. Nga siguro iso. Nako.